Ay, nara dire. Ubos. Pikas di ay. Dara dire. Dili, insaka man mo, nara ubos. Nara, dire. Suot. Dara dire. Dara da. Nara na. Dara dire. Naog mo ubos. Mayong hapon natong tanan, labi na sa mulupyo sa Hilongos Leyte. Mao kini ang Care Media Observer sa Hilongos, no? Atong gi-covered ang nasunog nga bukid nga gitawag nila og dakit diri sa barangay Tabnak, Hilongos Leyte. Sa mga alas 5 pasado, nag-announce ang barangay captain sa pagpanawag og tabang aron sa apula sa maong sulog. O gani tungod sa bukid kayo, so naghakot na lang og tubig og mga nagisulod sa mga container aron sa pagpatay sa maong sunog, no? So nangabot na ang mga hingabot mga alas 5:35 ang mga rescue sa gikan sa lungsod sa Hilongos, no? Mao kini ang sitwasyon karon. So,